Sa atong trabaho nining kalibutan nagyud kitay issue diha sa gitawag natong contractualization and being permanent ug regular. Ang panggamhanan, ang katawhan nagaingon nga kuhaon na ng contractualization aron na ay security sa pagtrabaho. Usahay mga kaigsunan diha sa maong issue atong lantawon nga kini siya usa ka lakang alang sa hustisya, alang sa paglambo diha sa katungod sa tao. Mao nga tungod niini kanunay gayud kanang giawhag labi na sa mga naay mga empleyado sa pagtan-aw sa mga sitwasyon o kahimtang sa ilang mga mamumuo. Nan, uban niini, kung atong lantawon nga ang ebanghelyo nato karon, usa ka ebanghelyo nga mugiya unta kanato diha sa atong pagtratar sa mga trabahante, mabalay man na, ma-maid ba na, o ma-driver ba na, o mahimo ba na nimong manager sa imong kampanya, nindot ang unta makita ang elemento sa hustisya. Apan, kung atong tan-awon ang atong pagbasa, murag imbis magapromote og justice ang Ginoo, inhustisya naman noon ang nahimo. Ang nagtrabaho og 8 hours a day, minimum wage. Ang nitrabaho og alas 5 lang, minimum wage. Ang nitrabaho og alas 9, alas 12, minimum wage. Walay hustisya, kay dili proportionate ang ilang time of work ngadto sa ilang nadawat. Apan hinumdumi nga diha sa unahan, una mihatag si Kristo sa maong sambingay, miingon siya ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pangitag mga tao nga iyang patrabahoon. This is about the kingdom of God. This is not about social justice. Ngano? Kay gustong ipadayag ni Kristo dinhi, dili ug unsa ang kalakaran sa kingdom of God, kundili ipadayag niya ang unsa ang relasyon sa gingharian sa Dios ngadto sa amahan, ngadto sa Dios nga maoy tag-iya og nagdumala sa gingharian ug kadtong nahisakop nining maong gingharian. And it is a relationship of generosity rather than just of proportionate compensation of work. Generosity, ang pagkamanggihatagon sa maong agalon ngadto sa mga tao. Kay tinuod mga igsuon, makita nato nga ang generosity di sa Ginoo dili nato makuha tungod sa atong trabaho, kundili una sa tanan tungod sa iyang gugma. It is not because we are worthy that God is giving us the grace we need, but rather it is of the love of God. Diha sa iyang pagkamanggihatagon. Diha nagmasukad. Kay usahay mga igsuon, mugitib ang pagkasiluso nato, no? Dili tungod kay wa taghatagan sa Ginoo. Mugitib ang pagkasiluso nato sa relasyon nato sa Ginoo tungod kay ang atong silingan, ang atong kauban sa trabaho, ang kauban nato diha sa organisasyon, ang kauban nato sa GKK, mas nakadawat og daghan kaysa imo. Na kay nadawat sa Ginoo, salamat sa Dios. Pero paglingin nimo sa imong silingan, uy,
Mas dagko man niyang nadawat nga mas mahinimbahon man ko sa ila. Mas dako mang nadawat nga musimba ra man ni siya. Ako gyud kay lektor man ko. Mas dako gyud akong dawaton. Nago ko'y extra effort. Nago ko'y extra work. Nago ko'y apostolate nga gihimo para sa Ginoo. Dako unta ako oy. Diha mugitib ang kasiloso. Ngano, gihatagan nata sa Ginoo, pero gusto patagdaghan kay nagtuutang kuyaw ta, mas maayo ta sa uban. Uy, mas daghan akong grasya. Uy, pari gugo, kamulay ko ra. Uy, mas daghan ang grasya sa madri, oy, kaysa minyo. Dako kong sakripisyo. Kana mga igsuon, ang mentalidad usahay nato, nga mingon si Jesus, dili na mao ang kalakaran sa gingharian sa Dios, kundili nagmasukad kanunay sa iyang kaayo. Ngano nga kini ang kalakaran? Aron unta kita makat-on sa generosity sa amahan, sa generosity sa atong amo, aron sa atong pagkakita sa iyang generosity, matandog kita ug mahimo kitang generoso sab sa uban. Mao kana nga diha sa maong lantaw, diha nato masabtan ang istorya sa unang pagbasa mahitungod sa gisultis ni Propeta Ezekiel nga ang pag-atiman sa karnero gikan sa magbalantay. When we think more of what we can get, then we always try to see our benefit rather than the benefit of the sheep. Sa atong magbalantay, dili raman ang pari magbalantay, no? Kamu usab magbalantay, kay naaman mo'y pamilya, naaman mo'y trabaho, naamay under sa inyo. Usahay mga kaigsunan, kung makalimot kita sa prinsipyo sa kalakaran sa gingharian sa Dios, mahisugama kita ni ining unsay na dungog nato sa unang pagbasa. Nga gamiton lamang nato ang mga karnero aron matagbaw ang gusto sa magbalantay, bisan na ang mga karnero hapit nang mamatay. Uban niini atong lantawon nga di ay siguro nindot nga pinaagi niining maong pagbasa, dili lang nato masabtan ang grasya sa Dios, kundili unta makita nato ang kaayo sa Dios. Og sundugon ta ang iyang kaayo, dili lang pagtan-aw sa atong mga benepisyo.